Hello mga bay. Malipayon kay ko karong adlaw kay officially hired na gid ko karon na koy mag-asikaso na ko sa ako ang ID delivery sa Kuwait. Officially hired na today. Niya mo adto na ko karon. Bye. Alas 5:05 diri sa hapon. Mag-prepare ko mga bay kay mag-pa-ID na ko. Kinahanglan guwapa sa ID. Kay ID na ni for 2 years. Pag officially hired na ka-derivay, paidihan na kasi mga amo. Nakapasar na sa mga medical. Nag-medical, di ba nag-medical namin sa Pilipinas? Pasado na sa medical. Fit to work na. Mag-medical gyapon derivay, nag-abot. Medical gihapon. Pasado na sa medical, so officially hired na. Officially hired na today. Thanks to God. Tuloy-tuloy na ning kabay sa luto bay. Di bali one day, bakit punta mo sa akong mga putahe? Magpagwapa sa ako kay kinahanglan ko nung gwapa ka sa ID. Kay ID na rin mo for 2 years. Galap shout out bay. Oo bay. Rizal, busy. Busy bay. Nagbinutan pa bay. Kay nagsige pag-exam kada adlaw. Exam sa akong loto. Pero salamat sa Ginoo, pasado raman kada adlaw. Nagsige man sila. Pasado ra bay. Sa mga luto bay. Si kuya, huwag ka na matulog. Tagaman na yun, kasi matulog na. Sumbagan ko alin. Tukaw. Pupabi ako na human bay, kaya nangumpra mo karong adlaw. Nangumpra mo mga stocks. Kaya dili mag-stocks mag-dili once a week. Huwag pa na human. Biyaan pa na ako kay magpa-ID na lagi. Nangadto naman ni ganina. Kaso nasiradaan man ni. Launa ni dyan ni adto mi. Nasiradaan man. Magpagawa pa sa tagamay. Asam ka adto bay. Bay Maria, magpa-ID lagi. Okay, alain. Basta idea na kadiri bay, officially hired na ka bay. Gamay pula-pula. Kuha sa lipstick, butang diri. Kuha ang butang diri gamay. O, tama na, sus. Pila lagi, paping-ping ka na atong aping. Masayag mong akong sa amin diri sa CR mong daari ko. Diri sa kwarto na ako, kay ngit-ngit man. Kuya Tani, punta na tayo. Punta ang driver dito ba ito? Pilipino. Pulo na siya katuig diri, nagtrabaho. Tapos ako mga kauban, si Atenet, 27 years of service na siya. Tapos si Ate May, 17 years of service. Ako, pila pa ko kaadlaw.
Kay 8 ko diri naabot. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 10 days pa man siguro ko. Unsa man ron? Alam ta kay bawag sa pizza bay. 19. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 12 days na dayon ako karon. Officially hired. Nanay ID bay kaduha among diop diri bay kaduha sa usa ka semana. Okay, let's go. Guwapa na bay. Let's go na bay. Asa naman to kung kuan? Sandal ng si Alpha Omega. Inang guwapa tas tong ID bay. Kay ID doha na ni katuig na nga upaw naman ni atong kuan bay. Tabunan na to gamay bay. Asa na karon si kuya ako tong bulabogon. Kuya, adto na ta kuya. Ugma na ni bisita ugma bay. Pero dili man bugat ang putahe. Simage on tabak, tapos marag, tapos itong malpuff. Yun lang putahe ko bukas. Baka may dadagdag pa si ma'am. Ito yung paway ha. Jam, nakadira jam. Tara jam, larga na jam. Iti pang inita diri sa Middle East, oy. Kuya, punta na tayo. Nagbihis na ako. Kakain ka pa? Ay, lakad mo pa si Saka? Sige. Buti, gising ka na kuya. Hindi, gigisingin kita. Kasi ati may na maglakad. Mga ilang minutes? Sandali lang yun. Sige. Hindi, si Saka ba? Sandali lang. Saka, ala, pilay-pilay man niya, alaga mo kuya. Hindi may gawa. Oh, kinukot-kot niya kasi ang paa niya. Kinukot-kot niya ang paa niya. Exercise mo na si Osaka, yun ang alaga namin. Dito lang ako maghintay kuya. Ala, yung ilaw ko pala. Yung ilaw pala sa labas. Kasi nandito sa kwarto ko. Maglalakad pa yun sila bay. Kaya dito muna ako sa garden. Alas 5 pa dito bay. Alas 5 pa dito. Ito ang aming garden. I-tour ko kayo ha. Sa garden namin. Yan. Jocelyn Audencio, mega love shout out bye. Parang nang slim ka bay. Oo, na slim gyud ko kay perting pagkugi nako. Kay syempre magkugi sa ata kay dili man gud parehas ang processing sa mga pagkaon. Nami tangla diri bay. Nami tangla diri na pud mi kamunggay. Diba magtinulang manok mi. Nga nami kamunggay daghan. Dapat may dako kayong kalatsuchi. Dapat gagmay. Kani mong alaga diri nga laki, mahilig siya buwak. Siya mo itig pamalit. Ingko nga, karon pa ko kaila og lalaki nga mahilig sa bulak. Di ay tanglad o na mga silingan, daghan mig tanglad. Di among garden. Unsay nakagawas?
Unsay ibot pasabot bay Merilo? Na anak ko diri sa gawas? Yes, na ako sa Kuwait bay Odi. Bay Odi, na ako sa Kuwait. Leon Parado Sanson, Miguel shout out. Muna among garden diri bay, nasad mi kanang buwak bitaw sa Korea kanina no. Tapos nami kamunggay. Dako kayo among kamunggay. Maayo bay nakapasok ka dyan sa Kuwait. Oo, girekomenda ko sa akong amiga nga si Angeline. Bye Angeline, thank you very very much. Na nagsalig jud ko sa imuhang mga nindot kayo nga mga pasalig. Abi na ko politiko ray mo salig niya inigabot dili tinuod. Joke. Bitaw nin mga buutan kay ni akong mga agawon diri bay. Walay kabutangan ang kabuutan bay. Parting daghanang gipamalit diri sa ako ah. Nya na pa jud ko'y kwartong kaugalingon. Tagsag mga kwarto man diri bay. Nya ang luto bay dili lisod tagsara kaputahe. Tagsara kaputahe ang mga luto diri. Tagsa duha. Nya mangaon pagayod sila bahaw. Unya ang gusto pa nila sa kanon na idukot. Kay ilang tagaluto diri 44 na katuig diri sa ilaha nagtrabaho. Motoy akong gipulihan. Unya uli na kay nagpahulay na ba kay 74 naman to edad ni 74 na edad ni pahuway na. Nagpa-relax na ba? Pulongi ang kamunggay aron nindot ang mga dahon. Anak giputla naman na nila tong tumoy. Di ko mukatkat dira bay oy. Naman mi diri dinero bay. Dili lang ni mo ang mga buwak tapos tubangan parting daghana. Ay swimming pool dito sa Luyo manggod ni. Ni ako sa Luyo. Muwater ko ni Kuya Tani, ang taga Maniho. Kaning taga Maniho pulo na ni diri ka tuig nya kung kauban si Ate May 17 na katuig nga si Ate Net 27 katuig. Dugay na kaini sila diri sinaliga na sa mga amo. Ate, baka kumukuha pa sila dyan. 9 years ako sa KSE, apply ulit na ako diri karon sa Pinas. Sige Lin, kumpleto pa kasi dito Lin. Kumpleto pa sila pero hiring man diri na sa Kuwait pero ko dili na ang first timer. Puros ex-abroad na ang gipanguha diri. Mayra. Kay mga gahi nag mga ulo ang mga ex-abroad. Pero dili tanan. Napoy mga ex-abroad nga arte na pud kaayo. Murag dili trabaho ang giari. Tabang mananabang kay suhi. Trabaho atong giari. Oo bay. Pero napakasimple ra nila bay. Muna time bay mahuman ang mo anak ang college. Oh, murag mo na gid ni ang kuan ka ng kapalaran sa Ginoo sa kuha. Nga pinaagi niini nga mao nga pamilya. Makahuman ang akong mga anak. Mura gid akong pangandoy makahuman akong mga anak. Malipay nako. Nga kaya na nila mobarog sa ilang kaugalingon. Nasikog ingon eskwela gid mo kay di gid lalim ning manarbaho sa layo. Nagsakripisyo ko, nagsakripisyo pud mo. Para dili masayang atong mga sakripisyo sa usag-usa. Hala paningkamot mo. Maningkamot pug ko samtang buhi pa. Tinabangay ta. Tabangi inyong kaugalingon. Kay di ilalim ang kinabuhi sa abroad. Ginoo ko, lingkod lang ko karon. Paulay diri gamay pero sugod din yung buntag daro na. Kuan pa man diri bay, sayo pa man bay. Alas 5:19 pa diri bay sa hapon. Sa Pilipinas karon alas 10:19 na, di ba? Una man mo dihag 5 ka oras na mo. Ana si Kuya Tani, nakabalik na. Kanilang taga Maniho bay sa Pinas na siya bay mga dagkong truck yang gimaniho. Mo nang gi-recommend ra pud na siya dinhi. Buutan gyud kay tagdugay man kaayo. Ila mga alaga din ha. Oo, mga buutan kaayo bay oy. Wala, buutan kayo sila gyud wala jud koy maistorya.
Buutan kay si tatay, buutan kaayo si nanay. Buutan kaayo dili pa hinugo. Ang among alaga ang kaon siya diha, siya ra pinughukad siya ang kaugalingon. Dili sila kanang arti gyud ba? Dili mga arti. Among alaga nga bunso. Doktor na among bunso ha. Sus kay nabisi man ko diri sa akong kusina sa luyo kay duha man ni akong kusina dako ug gamay. Inko, uy, nanare ka din ha, sir. Niyon ko nga wala mo ko nimo tawag. Siya nga okay ra, ako ra ukad. Inko, okay ra yun siya. Kaya nakitaan man niya nga busy ko ba, nangarins ko sa mga kinumpra. Huwag ko kabantay. Nanadi ay dito'y nang nanungkab. Dili sila kuan ba eh. Si nanay, namaho si nanay ganina. Hala, siya rin gahipo sa iyang kuan, kinanan, gidaan niya sa kusina. Inko nga ako na hipo sa uban ay. Ako na hipo sa uban. Biyain na to dito, ayaw naghakot. Siya nga okay lang, pasagdi lang ko kay exercise ko no niya. Maglakaw-lakaw po nagbibit o plato. Bangkadangog ra ng salong kay marmol. Matikangkang niya, simba ko. Unsa, hello idol, musta amping din na? Oh, salamat kay bay sa layaw. Aw sulayaw. Sus, buta magyapon ning mata bisag upat na kabuok. Buutan pure na dato yan. Oo. Di nato kalimtang ang tawag bay sunoy at himungaan ba. Wala na. Oh, out of duty na ko sa sunoy ug mungaan. Sus, grabe bang lapara gid ning agtangan ni oy. Ni atras naman ang buhok, ni abanti ng agtang. Ug tinarbaho sa gawas, nangatras na yung taon ng buhok, nangabanti ng agtang. Ang mga buhok nangatikangkang na. Watching from Qatar, Kararang, Luker, megalab shout out Luker. Te, magkano ang sahod mo dyan? Secret. Jing Marasigan, today, I am officially hired as a cook. Kay magpa-ID na ko. Inalang gwapa ko sa akong ID kay for 2 years na binang ID ha. Kusa may akong sulubon. Binuangan pa ko ni Kuya. Siya paggaon dito. Huwag man ko'y dahang gaon. Siya nga naakay ka ng tuxedo ka ng murag sekretary sa kumpanya. Ingko wala po pero na ako'y t-shirt na ikwilyo. O kanina lang. Ibida taning ukay-ukay nga tag jis. Kay okay jis bi akong palit ani bay. Original bay. Original polo. Bago pa kaayo. Kay katubang naghukyad sa iyang ukay-ukay. Maapoy paglaag na ko ato dito sa akong ayaan. Ako sa akong mga igagaw laag ko ba Domingo man to. Jesus kit to amay na muubog ukay-ukay gikan pa sa sako bago yung huwad ba. Agyakan gid nako. Gitawag nako kung ayan tiya. Dali tiya kay tag Gisra 20. Naghan kay minakuha mga nindot kaayo. Tag Gisra bay. Be ko'y dalang sinina sa Maynila kay ko mag-usara ko kasi mana makalarga na ko. Dugay-dugay pa man di ay. Okay ra sa imo amo dili ka magpandong. Okay ra oy basta magluto, ipuson gid ng ulo. Kahadlok ipuson ang ulo. Hipuson ang buhok. Ang ulo na may hinuoy hipuson bay. Nahubog naman ta ani bay sina. Ang ulo na may hipuson. Di ako sa gawas nahuwat lagi ko ni Kuya Tani. Sabi ko naman dito sa sulod, maghimo pa ko dagmal pop karon. Mag-roll ko baka ng repolyo bitaw. Ako ang butangan og bugas sa sulod. Butangan ako kanon. Nya lutuon, mo na gitawag dirig malpof. Kay mo na mo ang pambida ugma. I-ready na nako daan karon. Nya ugma sa buntag itak-ang. Bonsoir, comment to Vas. Ala si Luis. Luis, how are you? Are you going to come with Risa? They will go outside. You will go with them. We will see each other. Sasama ba ka ni si Lagom? Nahabalik na di ka diha. Kaingon ko nahabalik sa imo amo. Nakabalik ko sa Kuwait bay pero lahi na ni akong amo bay. Dili man unta pa ko mo balik bay kay mo graduate biya akong firstborn bay ug ang akong thirdborn ang bunso nga babae mo graduate biya
graduate sa grade 10, nya si kuya mo graduate sa grade 12, nyangyo man sila nako nga unya ra kuno ko lakaw mahuman lang graduation. Unya kay naa na may kapalaran gihatag sa Ginoo. Ang Ginoo may nanawag ani nga kapalaran. Mao di ay kay yada kong iplastar diri. Mao na ni ang kuan ang tulay sa Ginoo, instrumento sa Ginoo, makahuman in taon akong mga anak. Hinaot pa untag makahuman sila. Nga pag ko nagkulang og istorya nila nga maghuman gyud mo. Asa daay ka karon inday? Manong adlaw pa diha. Aw, ala ka, kinsa man to si Sir? Ay si Kuya Tani man di ay. Kung nagdaladala mo gud anang sininang baling taasa. Murag pare. Kaya kung magsitatan na siya nagkalakaw. Ang taga Maniho man di si Kuya. San bansa inday diri ko sa Kuwait. Bay, nakita kita sa Pasig, palingki. Naulaw man ko magpa-picture, bay, nagdali og sakay sa jeep. Bay, Rebecca Berber, nganong wala man ka nanawag na ako? Nakita hindi ko nimo naglaag-laag sa Pasig, palingki. Nibisita man ko sa akong uyuan diha. Basta makanak og Manila, bay. Wala ko laing buhat, bay, magbisita sa akong mga uyuan, ayan, mga igagaw. Mingaw po ko nila ba? Kung uyuan diha sa Pasig, bisita na ako, kuyog po na ako to akong ayaan, huwag ka nanawag. Alis na tayo, kuya? Okay. Alas 5 pa diri, bay. Alas 5 pa diri sa hapon. Sa harap ako? Bakit? May damit dyan? Alaka, baka masanggi ko, kuya. Baka magbabayad ka niya. Bahala ka dyan, kuya. Magkabayad. Hindi ba natagal yan? Ay, aalisin ko sana eh. Bismillah. Naubitaw, naulaw. Anong naulaw man kain taon? May Rebecca. Pwede ramang kagibayin mo na ako. Oo, gani ba, Lia? Ayod. Oo ba, Hazel? Ang lakaw na nila si Kuya Tane. Ay daw, dili Kuya. Ay, si Kuya Tane, ang taga Maniho de Ari. Dool raman niya atuan bay. Ito naman ni ganina. Pakiadaw ko sa naong umana uy. Dili pwede kay maulaw mong gudi siya. Alawa na. Nalang man ta sa sikihor ko. Asa man di ay ka to. Magpa-ID. Magpa-ID. Pag-amping mo kanunay sa inyong biyahe. Thank you, Bay Lorna. Salamat, Bay Joy Vargas. Hayag pa diri kaayo. Hapit na mong ngit-ngit. Wala tayong mga dadaling papel, kuya. Basta magpa-ID lang. Pilipino na kayo nandyan. Nandiyan kaya si ate. Sabi ni ate may sa ay ni ate net. Sana. Lagyan natin yung ganyan. Oo. Sasawa na yun.
po. Nagdasal po. Nagdasal pa kaya? Thank you, Bailin Parado. Kanang daghan man nga hiring karon bay. Pangita lang bay ang maayo ninyong buhato no mag-adto mo anong mga nag-medical bitaw. Lain-lain man ang agency diha. Akong agency bay kay murag nindot, murag dili. Pag-apply bitaw mo bay na amoy kuan kas assistance. Kaming request wala mi kas assistance. Pag mo apply na pero ang amo nagpadala. Ipadadaan ko sa kong amo. Og allowance. Kung ungi ang kalunggay. Ay dili man ko mangilabot anang garden bay kay na may hardinero. How many for 4? What's up? Alaga mo yan? Alaga mo? Hi. Matagal ka na sa kanya? Buti hindi ka nag-uniform? Hindi ka nag-uniform? Hindi naman, pag lumabas, hindi siya strict. Mabuti. Congrats. Sa dati ko, sa dati ko, Okay. When he told you? Huh? When he told you tomorrow? He didn't tell anything. Tomorrow Hindi only. siya nag-uniform. Congratulations, kabayan. Kasi yung iba kahit nagpapa-ID, nag-uniform. Ako dati nag-uniform. Kahit nag-ID. Me? Yes, by his still direct card. Request pa. Thank you, bye Linda. Kanang mag-bye-bye na ko ninyo ha. Kaya mag-picture na mi. Saan ka sa atin? Bisaya? Later. Bisaya. May pulis na kabayan. Ayan. Hindi na bis-bis. Okay.